Hello, maayong adlaw sa inyong tanan, sa tanang mga Bisaya nga nasa Germany. Katong nag-post ko sa Cebu, Filipino and Germany, taga nang utana unsa na ako paghimo akong salted egg or itlog na maalat. Karon hunona na ako nga mag-video. Here akong mga ingredients ay itlog, asin, o garapon, o tubig. Ang itlog, kung mo palit mong itlog, ayaw mo palit sa Riva, sa Kaufland, sa Lidl, unsa pa. Dapat magpalit mo sa market. Kay pag sa market, usually mga kanang native, sa ato pa native eggs, nga kana mga manok nga naglakaw-lakaw ra, dili siya cultured. Magpalit mo sa river, usually daghang crack na cultured siya. So sa market, especially here pag Saturday namin market, so sa market ko nagapalit niya. Akong ginapalit kay gamay jud siya nga itlog, para Bisaya sa to ang itlog ba. So tanawon pud ninyo kung nabay crack, kay kung once na i-crack kanang madaot siya, mabaho. Okay. Next is asin. Kaning asin nga akong gipalit sa Kaufland. Kaning asin kanang dagko. Dili kong pino. Anawa ha. Okay. Unya inyong gamiton kung maghimo mo og salted egg kay mga kanijud siya. Ihurot ninyo 1 kilo. Mga 2 cups yata ni siya or 3 cups. Mas lami kung daghan og asin. Naghimo ko katong akong gipost, ano to siya, 2 cups to siyang asin. So lami siya. Murag jud siya kanang itlog malat sa ato sa Pinas. On next is you need the garapon. Ang garapon bisan asa ni mapalit sa Pulvot, pwede pud sa IKEA kung open na. And kani. So mag-boil mo og water, tapos ibutang niyo ang mag-boil mo og water, tapos pag boil ibutang niyo ang asin. Tapos pero kaning itlog dili ninyo lutuon. Ibutang jud ninyo siya pag mabugnaw na ang tubig, ang giinit ninyo. Katong asin dapat matunaw jud siya. So pag matunaw na, bugnaw na siya, ibutang ninyo ang tubig dire, or first ang itlog nga wala giluto o ang tubig. Pero dapat jud ha na bugnaw na dili na jud init ang tubig inyong ibutang kay madaot ang itlog. So mo lang to. Salamat sa pagtan-aw. I hope nakasabot mo.